we need to consider the worst case scenario ani mga manahuna. And ikaduha, mga higala, pwede magbutang mo diha in order to pacify the people. Pwede ba mo magbutang diha og tao nga nagtuo nga krisis na ta? Labi na diha may galas committee o crisis committee. Kay you cannot put Anticlair diha and to talk about crisis committee tungod kay siya mismo di mo tuog krisis. No? No? Baway sa it, ayaw sa kuan karon ita, amo asa ni it, ayaw sa tubag-tubag karong Semana Santa. Spokesperson siya ni Marcos, bahala sila. Blima na nila. Pero sa kani may gala guys kutanan, please, tanggalon sa natong politika diri may gala panarbaho mog tarong para sa mga Pilipino. Mayon sila nga nagtrabaho bitog tarong si BBM. Wa man na mahiwi. Sige. Asa man ninyo gitrabaho, Cavite? Kuan mo stolfing, ano, mangagi media kada adlaw? Dili Luzon inyong gidala. Pilipinas ang inyong gidala. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Pilipinas ang inyong gida. Dili kay Luzon Island, labaw nang di kay NCR ra. Ug kung unsay nabati ninyo diha, nabati na sad namo na diri. Ug dili ni kaya lang sa among mga local government. Labi nag maka-mayor ka, maka-gobernador ka, usara pa. No, depende dia sa inyong gobernador. Labi na kung ang local politics, init pa mga igalas. Kalayo. Apektado gyapong tao. Bullseye! Bullseye! Can we do away with that? Pwede ba nga ihunod siya ng pamulitika? Bullseye! Bullseye! Kanang inyong impeachment, humana na ninyo na. Asi-asi pa man mo. Ha? Humana na ninyo ng inyong impeachment. Pag-desisyon na mo, pagboto na mo, kamo mga nasa kongreso, kamo nasa Committee on Justice. Kung sa bumayin yung gihulat. Daghan mo man yung chichiburitse. Bullseye! Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.